Buha nga atong gi-order ng tong niagi sa Shopee oy. Imbis pampagwapa akong gi-order. Sulat naman ay noon. Unsa man ni? Pampagwapa mo na ako tong gi-order nganong sulat man ni? Hoy bogo, wala may pampagwapong nga produkto. Tanaw na ko sa imo kulang kag lugod ug ligo. Ha ha ha. Yati ka! Ako ba hindi? Tinood siguro tong walay produkto nga pampagwapo bay. Ah! Dili ko mo to ana. Order gyapon ta. Noon, katong gi-order nako, bratohon na pud to. Mangita ko mahal-mahal. Order siguro pa be. Asa ka to Samuel tabiling hingo ron bay? Kaya ko na itong paninglon tong utang na skuha nga 20 ba? Katong gi-order na Shopee ito ni Agi. Ako po ito siyang pangitaon kay para mailhan ba og ni gwapo bagay itong bata. Kaya ni-order na ito ba gwapo? Tanawan ako to sa unahan ba og naawa siya dito. Ito ra, nag-30. Ayaw ni. Basi madiskuido ko ani ba? Kay katong niagi, gidagan akong 20. Mangita kog mahal-mahal be. Kani. Tag 100. Bites kay ni ba? Orderon na ako ni be. Na-order na gyud. Gut, abot pa dyan ang buang. Wala mo kay pambayad siya katong giutang na ako siya 20. Kay ni-order ko gusab. Sa gato, sabi ang kwarta diri ah. Wala nga ni oy. Iskot para ang buang. Patago-tago pa. Wala guro ni pang bayad ba? Bantay ka ron. Iskot, nakairan yun ang buang. Kay padulong madre. Pangitaan siguro na nagpamaagi. Para di ko makabayad siya ha. Tago-tago man. Utang niyo be. Nah, mau gani akong nitago ko no. Kay wala kay pambayad si mo ha. Mao lagi na ba utang-utang ay umay pang bayad? Ni-order yung manggod ko gusab. Kay tag 100. Unsa man tong gi-order mo sab? Mapugwapor gyapon. Skip. Musta man ito yung gi-order tong una na pabukapo mo to. Scam man to. Anong skaman? May papel naman nakasulod dito ah. Mao gani akong giingon si mo ano nga. Wala produkto siguro nga papagwapo. Na oy, legit na kay ini kay tag 100 naman. Kay katong niagi tag 20 raman. Bratohon ra. Legit na ba jud ka ng ordira na? Pero bayri sa itong utang yung squabi. Bohon na lang gusto. Nahon ko bayaran bay kana mugapon ako. Ginoo kong Diyos ni mo oy. Kano sa ba itong kamugapo kang buanga ka? Mugapon lagi ko. Salig lang. Mo na ning produkto ha. Sure lang na ha. Kaya para makabayad na kasi mong utang ha. Lagi. Bayaran lang lagi tika. Pantay ka, maadto na ko kay nagdali bang ko. Sige. Uy, salig ning tawana. Wadto na ko. Kay excited na kamugwapo ba? Tigkamay. Tama ba kini-skit si hatang sa kuha? Kabi ka pagluta naman eh. Tawa juki mahimo ani ba? Sundon lagi na ako ni. Stok bisura pun gusto mira eh. Hello ya sa bakto sa rider eh. Pak. Kini kena kasada. Asa kang balay ni Samuel tabiling hingo diri ah. Sa skits adri. Tama ni. Dugaya po tong delivery oy. Pak, kabulong usa na yung oras. Excited na kamugwapo ba? Pero sige lang. Abot ra ko dire. Kasapaan jud ko na akong tuwana ba? Tulong jud kayo. Ug mao na gini ba? Mutumoy naman. Pero may tao. Ug mao na ni buangan ni tabiling hingo ignaw. Tuon okay. Boss, kasi Samuel tabiling no. Yes, I am. What do you need to me? Putig kamay. Gisirom na ini. So ito ba gani ha? Sir, I need you. I need you pa jud do. Unsa day tuyo nimo? Putig kamay ka. Sayap ni kanda ko. Binharapan pa sarili ko. Dara, order mo. Lisod ba kindala padulong rin sa inyo hab. Ikaw na mo order day. Pampagwapo ni. Kana maglisod bang ka? Asa ba ni kanayagi? Nga na may highway dol. Mao may yata nga sa kusiler. Magi sagbutan, magi ba jud ka kahuyan. Tigkamay pa pagwapo din ay order. Mugwapo ba ka nang naunga? Mugwapo oy. Pero pwede na ako mabrian eh. Basta scam ra ni. Ay oy. Bayri dan.
May makabalo ko sulod na ni. Yan. Eh. Oh, dara oh. Tama. Ya, biyan ta ka diha. Gwapos mo kagaran. Muna siguro ng produkto. Namugapon ako. Brake fluid man eh. Kasi pagtuon niya sa akong nong. Disc brake. Kebot nga brake fluid. Brake fluid siguro ang sekreto para mugwapo. Nga ako ra nakabalo. Imnon be. Wala man ganyan kapangit. Sementeryo man dyan pa padulong.